sumana ka ninyo. Maanaw sa panimo. Kinutugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, miyani ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, o pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, o dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga miyani ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tuganan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok 2, o 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa mga anak nga lalaki, o ba mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae, o ba mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalayi, o ba mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babae. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Parigon ikaw, O Kristo. Maigsoon, maayong buntag kayong tanan. Adunay usa ka istorya nga nahitabo kini sa gitawag natog ancient Greece, o karaan nga Grisya. Mahitungod kini siya sa usa ka pilosopo nga ginganlag si Thales. Kini si Thales adunay kauban nga usa ka tiguang nga babay. Dili na siguro na ino nato nga tiguang kundi idaran nga babay. Kini mao nga idaran nga babay, nisaad siya nga tudluan niya si Thales mahitungod sa kalangitan. Ngamitag kalangitan, naghisgot kini mahitungod sa mga bituon, sa buwan, o kaha sa kining adlaw. Unya, sa diyan nang lakaw sila, uban sa babae nga idaran, nga mo'y gituhan ni Thales, nga mo'y magtudlo kaniya mahitungod sa kalangitan, nakalimot siya nga magtanaw siyang agyanan. Kaya kanunay mo siya nga nagtutok sa kining langit, samtang naglakaw. Wala damha nga ang unahan di ay nga laktan ni Thales, adunay bangag, adunay kanal, nga sa diha nga naglakaw siya, nga wala siya magtanaw sa agyanan, nahagbon siya sa kanal. Busa, inubanan sa iyang kaulaw, ning singgit siya og pakitabang ngadto sa idaran nga babae. Insa tabangi ko? Apan ang idaran nga babae, igo ra nga mitan-aw sa iya ha, mitutok, o giingnan siya, ikaw, gusto man di ay ka nga may balo, may tungod sa kalangitan, apan di makakibalo mo tan-aw sa imong agianan. So kini siya nga mao nga istorya maigsoon kay Kristo, ora gamay nga katawanan, pero makaguol usab kini siya, o kaha kini maingon ta nga makapabakho nato. Kani nga istorya maingon ta nga nagsalamin usab kini sa panghitabo, no? Sa atong ebanghelyo karon diha sa mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kung atong timan-an, ang mga tao nga nagpalibot sa atong Ginoo, mga tao kini nga naibalo sila sa timaan, no? sa kalangitan, panitan, naibalo sila kung kano sa maabot ang uwan, kano sa ang panahon sa tig-init. Apan aduna sila labing dako nga realidad nga wala nila makit kanunay sila nagtan-aw sa taas, apan wala sila makakita sa ubos. Unsa man kini labing dako nga realidad? Ang mahitungod kini siya
sa matawag nato sa paghukom o sa kaluoy sa Dios nga naglihok diha sa ilaha nga taliwala. Sumuka na ang wala nila makit mga igsoon. Sa ato nga ebanghelyo karon, makayon kita nga ang atong Ginoong Kristo wala siya moanhi sa kalibutan nga magdala siya matawag nato nga pleasantries and platitudes o wala siya magdalag kaharuhay kanato. Unsa may ang dala matud pa sa ato nga ebanghelyo karon, siya maoy niabot siya aron sa pagpadilaab sa kalibutan, pagpadilaab, pagsilaob sa kalibutan. Unsa man kini nga pagsilaob? Unsa man kini nga kalayo? Kalayo kini nga makaingon kita nga magsunog o nagdilaab sa mga katawhan o sa mga kasing-kasing nga matawag nato nga apathetic. Kaning mga kasing-kasing nga murag walay pagtagad. O kalayo nga nagpadilaab sa mga tao o sa mga magtutuo aron nga mga magtutuo mahimong putli. O kalayo nga kanunay naghagit sa mga comfortable nga maingon ta, comfortable. Apan kini nga mao nga kalayo kini sa pagbahin. O makapabahin kini nga mao nga kalayo. Usama ni Tales sa ato nga hamubo nga sugilanon, kita usab gipahimangnuan nga nindot man nga kanunay kita nga mudaig no sa kaanyag, sa kalangitan, sa kawanangan. Apan ikinahanglan di usab sa laing bahin nga kanunay usab kita nga kining tawag nga muatubang sa nagdilaab nga presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Magsunod ni Kristo, adunay tulo ka puntos nga gusto na akong ipaambit kaninyo. Puro kini kalayo. No? Ang una, ang kalayo sa pagtuo. Ang kalayo nga may kita nga nagdilaab, nagsiga, alang sa kamatuoran. Kung atong tan-awon, balikan nato si Propeta Jeremias sa atong unang pagbasa, atong nahibaluan nga kini si Propeta Jeremias, usa kini ka maayo bindot kay nga sumbanan alang kanato. Kay nga naman tungod siya kanunay nga naglakaw nga bukas ang iya mga mata sa kalayo sa Dios. Nga naman makaingon ni ana kay kung atong balikan ang unang pagbasa, mayon kita nga si Jeremias iyang gibisuhan ang katawhan sa Huda nga mural na sila, musurrender sila sa mga taga Babylonia. Kay mao kana ang sugo sa Dios. Apan sa may nahitabo? Ang iyang mga pulong gisalikway. Gani giisip siya nga traidor. Nga tunod niya na, tunod sa iyang pagkamatinud-anon, sa iya nga buluhaton, gitambog siya ngadto sa atabay nga wa nay tubig ug lapok na lang ang nasud niini. Sa ato pagitambog sa atabay nga puno sa lapok o gibiyaan siya dito hantod siya nga mamatay. But pero si Jeremias wala siya maingon nga nagpakahilom. Tungod kay ang iyang kasing-kasing kanunay nagdilaab sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios. Kung atong tan-awon usab si Jesus sama ni Jeremias, aduna sa gitawag na prophetic voice. Ang iyang misyon sa atong Ginoong Kristo, dili wala magdala kanato og kining gitawag na comfort. Unsa man dala sa atong Ginoo? Matawag nato conversion, pagbag-o. Nga ang iyang mga pulong sa pagbag-o nakasamok kini siya sa mga tao nga gitawag nga self-righteous. O ang iyang nga mga pulong nagdayag kini o nagpadayag kini sa mga tao nga tigpakaron ingnon. Mayon ta kung ato kini siyang ibutang sa ato nga pagtuo, mayon ta nga ang atong pagtuo makahatag kini o mahimog kini hinungdan sa gitawag nga friction, no? Kini bitang mayon ta nga panagbingkil o panagbangi. Kung kita tinud-anay nga matuohon
Kung kita tinud-anay nga nagsunod sa atong Ginoong Kristo, ang atong pulong nga gisangyaw magdala kinig panagbingkil, magdala kinig friction. Kung panamitan ang ato nga pulong, ang ato nga kining gisangyaw, mahimo umahog siya murag uyon-uyon lamang, sa ato pa maingon ta nga ang ato nga pulong o ang atong pagtuo wala kini magdala og kalayo nga nagdilaab. Imbes nagdala hinuon kini siya, siguro maingon ta asura ang ato nga dala o lukewarm smoke. Mga isang ni Kristo, matud pa sa usa ka panultihon, if no one is ever offended by our commitment to Christ, perhaps we are practicing inoffensive Christianity. Kay tungod kay sa atong pagsunod sa atong Ginoo, nagpasabot ka na nga daghan mga tao nga masuko sa tua tungod sa atong dala nga kamatuoran. Daghan mga tao nga malain sa tua. O di na to kalimtan nga ang ebanghelyo kung ato kini siyang puy-an sa tinud-anay, makaauhag kini kanato, makatukmod kini kanato nga musulti ta kanunay sa kamatuoran nga puno sa paghigugma. Bisan tuod nga dili ta mamahimo nga popular, bisan dili ta mamahimong sikat. Gitawag kita dili aron daygon sa mga tao. Gitawag kita aron kita mamahimong saksi sa atong Ginoong Kristo. Ikaduha nga punto mga igsoon ko, gikan sa kalayo sa pagtuo, muari kita sa kaduha nga punto, ang gitawag nga kalayo sa pag-antos. Kitang tanan, gibunyagan kita sa kalayo sa pag-antos. Ang atong Ginoong Kristo sa atong nga ebanghelyo, naghisgot siya may tungod sa bunyag, no? Bunyag nga iyang pagadawaton o pag-aagian. Nagpasabot kini siya sa iya nga umaabot nga kasakitan. Sa maabot niya nga matawag nato nga kamatayon. Sama ni Jeremias, sama ni Pablo, ang atong Ginoong Kristo iyang gigakos ang pag-antos isip kabahin sa iyang misyon. Sa ato ikaduhang pagbasa karon, giawhag kita nga kita magmalahutayon sama sa usa ka atleta. Nga kanunay kita nga nagatan-aw nagatutok sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ato kita sa ato nga bunyag mismo, ang atong bunyag usa ka bunyag sa kining kalayo. Baptism into fire. Kini siya nagpasabot kanato nga ang atong bunyag di ay usa kini ka paghinlo kanato, pagputli kanato, pagsulay kanato, o paghulma kanato sa krus. Ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, nagpasabot kini nga mosunod kita sa hudno. Dili aron masunog ta, kundi aron kita mahimo nga putli. Matud pa sa usa ka panultihon, no gold is ever made without the fire. No disciple is ever formed without the cross. Sa ato pa kung ato ni sa ibutang sa Binisaya, Cebuano, walay bulawan nga mahimugso nga walay kalayo. Walay tinun-an nga mahulma nga walay krus. Sa ato pakabahin kana sa tua kining gitawag nga krus. Matud pa sa usa ka libro na gisulat ni Lorenzo Albacete, naghisgot kini may tungod sa kaulugan sa pag-antos. Ang atong pag-antos, kung ato kani sa dawaton nga puno sa pagtuog paghigugma, ang atong pag-antos mamahimo kini siya nga life-giving, makahatag og kinabuhi. Kitang tanan nag-antos, nakasinati kita og kalayo sa pag-antos. Ang atong Ginoong Kristo nakasinati sa kalayo sa pag-antos. Mismo kita sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, daghang mga pag-antos apil na diha sa
kini mga sakit nga maabot sa atong kinabuhi, no? Physical nga mga sakit. Aban din nato kalimtan nga kining ato mga pag-antos mao kini makaingon nga makahinlo kanato. Mao kini makaingon nga makapaputli kanato. Ang kinabuhi nga Kristohanon is not about dili kini nagpasabot nga mo likay kita o kaha mo palayo kita o muikyas kita sa mga kalisdanan, kundi ato kini siyang pagagakson nga puno sa pagtuo. Sama kang Hesus, kita magdala sa kalayo nga maghinlo o magputli pinaagi sa ato mga pagsakripisyo. Katulad nga punto mga igsoon ni Kristo, ang kalayo sa pagbag-o. Tinuod man ang kalayo makapahinlo. Apan sa laing bayan sa bangkalayo kinahanglan nga atong ipakaylap o isabwag nato. Ang atong Ginoong Kristo miabot sa kalibutan aron sa pagpadilaab sa kalibutan pinaagi sa Espiritu Santo. Sa iyang pagpangita og matinun-an nangita sa tinun-an nga maisugon, madasigon o tinun-an nga matawag nato nga prophetic. Siguro kita kung kita maisugon, kung kita madasigon diha sa pagtuo, kita mao gipangita sa atong Ginoong Kristo. Pero sa laing bahin usab, ang kalayo makapabahin kini. Gani ang atong Ginoo nag-ingon sa atong ebanghelyo karon nga sa atong pagsunod kaniya makasinati kita og kining gitawag nga tension. Gani bisan pa sulod sa atong pamilya, makasinati kitag tension, makasinati kitag panagbingkil. Kay nga naman, tungod kay ang kamatuoran kanunay kini naghagit. Tungod kay ang gugma nagbungat kini og pagsakripisyo. Tungod kay ang kaluoy kanunay kini siya nag-upset, no? Nag-upset sa sistema sa injustisya. Maigsoon ni Kristo, nagpuyo kita sa kalibutan, diin ang katawhan gusto og kalinaw apan walay hustisya. Nagpuyo kita sa kalibutan nga kita mismo gusto ta og panaghiusa apan walay paghigugma, walay integridad. Ang kalinaw nga dala sa atong Ginoong Kristo dili ni sa ingon nga pag-uyon-uyon lamang, kundi nakaugat kini diha sa pagtuo, diha sa kamatuoran, diha sa paghigugma o diha sa hustisya. Kini nga mao nga kalayo nagtawag kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Nagtawag kini kanato nga mamahimo kitang maisugon o marasigon. Nagtawag kini kanato nga mamahimo kitang mahigugmaon nga kanang gugma nga makadani o gugma nga matawag nato nga kanabitaw makatakod. Matud pa sa usa ka panultihon, one who is on fire cannot sit still. Kung kita nagdilaab sa kalayo sa atong Ginoo, di ta pwede nga makapungko lang o makalingkod lang. Himuon nato nga mamahimo kita mga Kristiyanos nga dili lang kay magdala kita og kining kainit sa kasing-kasing. Kung dili Kristiyanos nga kanunay nagpakutaw sa matag konsensya. O ka Kristiyanos nga kanunay nga nagatubang o nagatubang sa mga dautan. O ka Kristiyanos nga magdala sa nagdilaab nga kalayo sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan nga bugnaw. Maigsoon ni Kristo, kita karon gitawag. Kita gipangutana sa atong Ginoo. Nagdilaab ba ta sa kalayo alang kaniya? Usa kini katawag dili aron ingon nga maharuhay kita or gitawag nato nga comfort or passivity. Kung dili usa kini katawag nga radikal sa matag usa kanato.
putli may sugon nga tinun-an, mao kana ang gusto sa ato nga Ginoo. Sama ni Jeremias, sama ni San Pablo, sama ni Kristo, andam uta kita nga magpadilaab sa kalayo sa aton Dios. Andam uta kita nga magpuyo nga kanunay nagdilaab sa pagtuo, kanunay naglahutay sa mga pag-antos o taliwala sa mga pag-antos, kanunay nga nagasangyaw sa gugma sa Dios. Dili na ito himuon na itong kaugalingon nga kanunay nga half-hearted sa atong pagtuo. Posible nga mahagbon kita sa atabay sa manitales apan hinaot unta nga sa atong pagbangon kanunay unta kita nga nagtan-aw kang Kristo, nga tugutan nato si Kristo nga ang iyang kalayo magasiga o magdilaab kanunay diha sa atong kasing-kasing, within us, around us, and through us. Manghinaot kita nga atong tugutan si Kristo nga parilaabon ang atong matag kinabuhi. Amen.